Mayong adlaw sa atong tanan, mga higala o mga igsoon. Ako ang inyong igsoon sa Ginoo, Pastor Jason Villacarlos. O sa sini nga higayon mga igsoon, pamalandong naman kita, magatuon sa pulong sa Ginoo. O ang dinalan sa kasulatan nga atong pagapamalandungan karon kay makita naton diri sa libro sa Roma, Kapitulo 6, versikulo 23. O mao kini ang giingon sa pulong sa Ginoo. Akong pagabasahon, kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan, nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Mga igsoon, kita tanan tawo gibuhat kita sa Dios aron sa paghimaya, sa pagsimba kaniya, sa paggamit sa aton kinabuhi aron mahimo kini nga instrumento alang sa iya nga kahimayaan. Pero ang kamatuoran mga igsoon nga kita tanan tao nakasala kita o nakalapas kita sa balaod sa Dios. Mao gani nga giingon diri sa Roma 3:23 nga ang tanan nakasala og nahilayo sa himaya sa Dios. O gani mga igsoon, tungod kay ang aton nga Dios puno man sa pagkabalaan o pagkamatarong, ang atong mga sala mga igsoon dunay kabayaran tungod kay ang holiness, ang righteousness, ang justice sang Ginoo naga-demand gayod nga ang atong sala pagasilutan. Og ato diri nabasa mga igsoon sa Roma 6:23 nga ang kabayaran sa atong sala mao ni ang kamatayon. Mao kini ang gihisgutan diri sa Bible mga igsoon. Actually, kining word nga kamatayon dinhi, doon na kini kahulugan. Mao ning gitawag nga separation. O gani mga igsoon, kung aton gayud nga tun-an sa Bible, ang una gayud nga kamatayon nga gisgutan kay mao kini ang kamatayon nga espiritual. Nga kita nga mga tao nasiparar kita sa balaan, matarong nga Dios, o ang nagpatunga mao ni ang sala. O kita ari diri mga makasasala kita, wala kitay maayo nga kaangtanan o relasyon sa aton nga Dios tungod kay ang aton mga sala maoy hinungdan nga nung napahilayo kita sa atong Dios nga buhi nga balaan o matarong. So mao kana ang una nga kabayaran sa atong sala, kamatayong espiritual. Kung nahinumduman ninyo nga sa dihang gibutang si Adan didto sa garden sa Eden, giingnan siya nga makahimo ka sa pagkaon sa tanang bunga sa kahoy, gawas sa kahoy nga naghatag sa kaalam ug sa kahibalo. Kay kung kaonon mo ini, mamatay ka gayod. No? Tinuod man mga igsoon, gitintal si Eva sang bitin nga gisudlan ni Satanas, o tungod ni ana gihatagan usab niya si Adam o si Adan. O mao toy hinungdan mga igsoon nga nagkasala ang tao, ni disobey sila sa positive nga command sa Ginoo. O gani atong makita mga igsoon nga sa pagkaon ni Adan, wala siya namatay insigida, kundi namatay siya sa espiritu. O ato pod kana mabasa sa Episo Kapitulo 2 nga kita tanan tao we are spiritually dead tungod kay nagkasala kita sa atubangan sa Dios. Og niingon pod ang Ginoo nga sukad karon dili ko na ikaw tugutan nga mabuhi hangtod sa kahangturan, mamatay ka man physically. Og mao kana ang kamatuoran ng igsoon nga kita nga mga tao namatay kita spiritually og mamatay pod kita physically. So mao kana ang kabayaran sa sala, kamatayong spiritual, kamatayong physical. Pero ara pagayud sa ikatulo nga kamatayon mao ni ang kamatayong eternal, nga mamatay kita o pagasilutan kita eternally didto sa kalayo sa impierno, nga mapahilayo kita sa presensya sa Dios. So mga igsoon, ang aton diri mga kaplagan mao kana ang kabayaran sa sala mao ang kamatayon. Kamatayon nga spiritual, kamatayon nga physical, kamatayon nga eternal. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan, nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So unsa may buti pasabot niini mga igsoon?
nga kita nga mga makasasala, we are spiritually dead sa atubangan sa Ginoo. Pwede kita makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. O kinahanglan nga ang aton buhaton kay aton nga tuuhan si Ginoong Hesus nga siya ang bugtong anak sa Dios, nga siya ang Mesiyas nga gipaanhi aron sa pagluwas sa aton nga mga makasasala. So ato nga hinulsulan ang atong mga sala sa kinasingkasing gayud, pangayuan nato'y pasaylo o gitugyan naton ang atong kinabuhi kang Ginoong Hesus kay maangkon naton ang kinabuhing walay katapusan. Anaa lang kini kaniya, matuod mamatay man kita physically, pero tungod kay napasaylo ang atong mga sala, sa diri kita sa ubos sa kalibutan, naghinulsol kita sa atong mga kasalanan, ug nagtugyan kita sa atong kinabuhi kaniya, dili na kita mamatay eternally. Kambuti pasabot, dili na kita silutan didto sa kalayo sa impierno ang aton nga kalag. So mao kana mga igsoon, importante kaayo nga aton i-surrender ang aton kinabuhi sa Ginoo. Mangayo kita'y pasaylo, itugyan ta ang atong kinatibuk-an nga pagkatao kang Ginoong Hesus kay andam siya sa pagluwas sa imo kag sa akon. So mao kana ang pinaka-importante naton nga buhaton diri nga ang tinud-anay nga kinabuhi na alang makaplagan kang Ginoong Hesus. Without Christ, we are nothing, no? Wala kitay kapasigarbo kay wala kitay sara nga mahimo. So idangot ka atong kinabuhi kang Ginoong Hesus. So mao na mga igsoon ang ato diri makita sa sining bersikulo. Ang Diyos magpanalangin kanimo. Salamat sa paglantaw o sa pamati sa aton nga devotion sining higayon.